What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batong ka ba? Good day, people. Welcome to Bitok Bitok University. Today is Monday evening. Yeah, today is Monday, right? Oh. Sayo na po mi nag-uli. So, nakapit-apit na po mi sa merkado, nakapit mi isda, and tungod kaya akong beautiful wife, my favorite wife, only day, the only wife, nagsakit. So, ako yung magluto karon. So, atong lutong karon sinabaw nga isda. So, natay, yep, Bombay ahos, loya with atsal, then kamatis, then kani di ko kasabot unsa ni isdaan ni, comment below kung kabalo mo unsa ni siya nga klase ng isda. There, so muna tong sabon. So ang style ni sa pagsabaw kasi klase ang pagsabaw na uban magpabukal sa sabaw ano lang. Wala pa uban na iigisa ang style. So ang atong batong karon gisa. Okay, guys, ready? There. So painit na to na. So maggisa sa taon na. So simple lang gisaw nato ang ahos Bombay. Kailangan di ay na lang kailangan ang ahos maluto gid siya para kay usay mo kung isabaw nimo ang ahos sa wa kay sakto maluto medyo pait-pait ang sabaw. Okay? Gara ka. Magisa na ta. So atong ibutang ang oil. So where's the oil? It's pronounced oil. It's not oil. Alright, here's a trick. Kung napasa sa silopin, nauna na siya. Oh, yeah. Talawa ng kalaki. Too much oil. Okay. Then, kamay lang ang oil. Sorry. So, mag-isa ta. Ahos. Ay, Bombay una. Pasensya na sa akong Bombay kay medyo gagmay. May lain. And after this, bulok ng ahos. Medyo ipa golden brown na to ang ahos. Ihulog na to, igisa na to ang luya. Kay isda mo guni siya. Mano say maggisa ta og luya. O lagi luya. Para medyo paano lang pero pakuan sa langsa. After dayon, kamatis. Kailangan lutoon ang kamatis og maayo. Dili-dali mga panos. Lunod ang atsal para padugag flavor. Lunod ang isda.
of salt gamay. Pa-absorb lang nato ang iyang taste. A little bit of pepper. O patis. So ito lang ni bura siya. May natong kuhan gamay. Ato lang siya ipa-absorb gamay. Absorb na po gamay, tabo na pa. Absorb na natin. Ato na iyabo din sa kanan. I can smell it. Then, butang rin na ito water. So, you add the tanglad and add the sabaw water. More. That's it. Yum. Kulo na. And now let's taste. Tastes good. I even had. Just to stop the boom, I just keep on sana. Ta-da! Oh yeah. That's it guys. Ang atong sinabaw nga isda nga gigisa nga ambot ang say tawag kana. Basta may kailan yun sa ning isda basta kay nagsinabaw mi karon. Mom is not feeling well. My Russ is not feeling well. Oh, the healthy kid is here. And we're now eating. Alright. Thank you very much guys. Bye.